Kaluoy naman mga itoy sa iring. Kaluoy sa ining. Kaluoy. Ako ang iskwilan sa dikir ni anakan og iring. Wow, kanay sa mga pit cat. Di pa man mabuka ang ilahang mata. May pagkaan. Ako ang iskwilan sa dikir ni anakan og mga iring. Anakan sa iring. Suka mo? Ay kapangga. Ito. Ito. Imig. Suka siya. Suka mo? Ano sa buka-buka ng mata?